Dunay sugilanon sa usa ka dato nga diin nangutana siya sa kang Ginoong Hesus kung unsa iyang buhaton aron siya makaangkon sa kinabuhing dayon. Apan itubag si Ginoong Hesus kaniya nga nganong gitawag mo man ako nga maayo. Walay laing maayo kundi ang Dios lamang. Og niingon si Ginoong Hesus, unsa may giingon sa balaang nga kasulatan? Og mitubag ang maong dato, dili ka magpatay, dili kang mangawat. Nya konklusyonan dayon sa dato nga nakatuman siya nini. Apan unsa may kulang sa mao nga dato? Ang kulang niya mao. Ingon si Ginoong Hesus, kung gusto kang makasulod sa gingharian sa langit, ibaligya ang imong kabtangan o ihatag sa mga kabos. Dayon, sa diyang nakadungog ang dato, kaniadto, bibiya siya. Tungod kay siya dato kayo. Apan si Jesus miingon, bersikulo 24, kay mabasa man ni nato sa Mateo 19, bersikulo 16 hangtod sa 24. Nga di niingon si Ginoong Hesus nga malisod sa usa ka dato nga makasulod sa gingharian sa langit kaysa kamilyo sa pagsulod sa lungag sa dagom. Nganong mao man ni ang giingon ni Ginoong Hesus kaysa kamilyo nga makasulod sa lungag sa dagom. Kay matud pa igsoon dito sa Jerusalem dunay gate nga diin gamay kayo nga buslot makaigo ang tawo ug ang kamilyo. Gawas kung ang kamilyo muluhod siya kuhaon ang iyang mga dala aya siya makasulod. So gikuan ni hulagway sa Ginoo o example nga diin kinahanglan gid ay nga ang tawo magpaubos sa atong kaugalingon. Dili mawili sa kabtangan diri sa kalibutan. Kay mas bulawanon ang atong isig katawo kaysa mga kabtangan diri sa kalibutan. Munang giningon si Ginoong Hesus, kung asa gali imong bandi, tuay mong kasing-kasing. Eksakto gina sa igsoon. Kay kasagara manggod niining mga dagkag kabtangan, munang giila nato nga mga dato, dagkag kabtangan, mga mahalon nga kabtangan, mawili manggod sa kabtangan. Muna nga usa nga nahimo sa kapandulan sa kadaghanan kining kabtangan nga mahalon. Kay musli sa nag-away o nakakos og kitag-away, kining matandog ang ilang mga butang nga ilahang gina mahal kay nila nga butang. Mga mahalon nga mga butang sama sa mga gamit nga mahalon, yuta unsa pa na diha. Ang atong kasing-kasing tuan na dito sa mapokus sa atong mga butang nga napundar. Makalimot na ta bisag wala na tuyo sa atong isig katawo, makasakit ta og istorya, makatagtag sakit og istorya, doon na pay uban nga dili kagwanta, no? Makakitag away, makigsumbagay, no? Makigpatay pagyud. Mo ni nakapait di igsoon kung kita mahimo nga usa na ka dagkag kabtangan mo ning ila karon nga mga dato, no? Mo nang malisod dili ni buti pasabot igsoon nga niingon si Ginoong Hesus nga malisod dili na sila kasakag langit, makasakag gyapon sila og langit. Galing lang kinahanglan nga ang kaugalingon ipaubos nato, dili nato ikalimtan nga ang atong isig katawo mas mahal pa kaysa mga butang diri sa kalibutan, no? Mas bulawanon pa ang atong paghigugma sa isig katawo kaysa diri sa kalibutan nga butang diri sa kalibutan. Mo nang igsoon ang tambag sa Dios, ang punto niya nga sama sa kamilyo nga makasulod sa lungag sa dagom, bot ipasabot niya na igsoon nga importante kanato ang pagpaubos, dili mawili sa butang ug higugmaon nato ang atong isig katawo, dili kay ang ato lang kaugalingon. Muna igsoon ang importante nangandoy man tag madato, ang importante di igsoon bulawanon ang atong isig katawo kaysa mga butang. Kung mahanaw man na ang atong mga butang diri sa kalibutan, dili ta maguol, no? Dili ta mawili. Kay example kanang masunog, ayo na nagpugsa og kining kuha dito kay basig mao na itong kamatyan, no? Mao na hinungdan nga maapil tag kasunog tungod niining sobra nato nga paghigugma sa mao nga butang. Ang importante igsoon ang kinabuhi, no? Ang kinabuhi nato. Muna nga kung gusto ta makasaka og langit, ay importante nga gihatag sa Dios kanato kining paghigugma sa isig katawo ug dili mawili sa butang diri sa kalibutan.